my God, murag hindi ko mao. Uy. Na. Lintang-lintang ka. Nakapaka-artag ko ba dali mo din mao. Taga-taga tagkuha dali dili man nanaw. Ano naman dali? Ano naman dali? Di ba yung tatakon dara? Hi guys. Darapod mi nag vlog with mig kuan. Hi guys. Come to love. Ang among plano is manghuog tangkong. Kaya amo sa diyang butangan og itlog ug dya iprito. Kami tamis kuan. Yummy. Amo i-try kong lami baga jud. Ang giingon ni Dya. How i-try? Kaya ako wa pa ko ka-try. So naatay i-andam na boots kay dito ta sa lamakan sa basakan. So ato nang isuot arang kainit ba tuoy. Tapos sa kasuho dong nay. Tunay dag. Nahimong milenaryo tungod sa tangkong. Sa tangkong. Imo may kamong ingat to. Itong chicharon. Shout out nila Ribon. Ito na po si Dya. Tadeng. Ready na po si Dya sa ijang. Butas. Atong sleeper dito lang. Dira may manguha dito. Tara. Let's go, tara, let's go pagajod. Ay, kita mo na, kana? Diri, tudong dito. Go. Di na mo. Ready na mo. Oh my God. Tamo. Nguha. Lubog ko siguro siya. Magkuha ta og kuan. Stick. Ready day pagkuha sa kuan ka. Stick. Yeah. Pagkuha og toy palwa oh. Tarang, asa ta manguha lab dirang dapita dito oy dire. Ano daghan? Lubog. Magsuri-suri po kuno ta dito. Di lagi na, sige na. Ano kung birahan lab kung lubog? Dili. Katawaan. Halalaboy kulbaan mo ko ani. Ikaw ani oh. Kay ako'y mag-una. Muna. Ikaw ana kay kung maingana, ha? Basin ma-apil na. Basin makuan na ho. Labog. Dili gajud na labog. Oh my God! Lubog. Nahihina na kalap di man tayo mo lubong din. Di mo lubog? Sure ka? Pat. Ato lang ni ano. Asa? Gabra ito. Kaso wala tayo kinanang giring dapita kuwangan ta. Sa nahihina na dire. Saan mo ka niyagi? Dapit? Kare? Oh. Madlok mo ko na yun. Paano may ano? Uy! Putay! Kana na malamat na anay. Ay, butangan din nilagkuan. Asa man tamo ditong dapita? Oh, try ko na to. Pwede rin. Ay na. Oo, diha ta. Hoy! Hello. Oh my God! Oh my God! Murag hindi ko mao. Uy! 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 Oh! My God. Kira kalab? Yeah. Nakarating din rin dapita ang gahi. Nga si Jen ni volunteer nga deh agi. Ako si Muna. Uy! Lo! So, bit agi. I don't know. No, not there. Dili. Lumak ka. Takong lakang dira. So, Nice ang kuan. sure ka? Yeah. So, di ba gahi? Ay, salamat. Uy, gusto na i-balance rin. Hello, ano tayo agi-anan diri? May gahi diri. Kira ka dalam? Oopsie. I don't know where si ano. Oh no. Oh no. Oh no. Babalik ka. Ay, nako. Saan? Kung nga rin mga ate sila, nagbusog to sila? Wala. Asa mo kaagilab? Ito naman sila po. Asa mo kaagi? Ano na ipato? Nawag ka kita na. Lagi, kulbaan mo ko bukon. Mahadlo ko. Nara di ay. Anod. Pinahinay lang.
good. Tira ha? Oh. Gambi na be. Okay. Guys. Dire. Sunda lang. Nahinay. Oh! Yes. Okay. Ang kum na mga fresh. Oh. Ha? Fresh. Fresh from the basa. Ha? Fresh kayo. Oh, lala. Ganira laban. Sige ka na alam. Uli maigtik kang diha law mo na. Di man. What is the use of this ano? Unsay Boots. gamit sa imong kanin? Sa tawag na. Butas. Aroy, dagag manok sa ditong. Kuas video. Ay. Dali na. Hindi na malubong dire. Dali. Oh, inganip. Unsa man? Loko be. Ikaw na po video. Na? Ano man? Apoy, mapagod May? na. Ako lang kuha. Oh, ka na lang without ha. Yeah. Yes, sir. Na man eh mong tangkong. Ang lami na prito ang butag itlog na. Mi agado. Lutos lugar din no. Dito. Ang tabang sigalita kay. Wala, okay lang dahil mo lusot diri, oh. Oh Oh my God. Kuan diha malubong. Paglibog man kung si kao na diri. Kanara mga usaway daot. Pilihan na nato Okay, unja. rag may mga dahon-dahon na. Oo. Dahon magto na ikaw nun. Kanang kuan ba? Ilang daghan na diri mga fresh. Oh my God. Ay, linta diri. Na, Kanang linta diri na. lintang-lintang ka. Oh my God. As malubong mo tayo dito agyan ano sa diri. Diri kita. Ha. Alam. Delikado ni okay butas dire kay nailinta. Tara magtani may di biro. Magkangkong ta kukukong. Kasi taka-taka ra tagkuha. Taka-taka. Ah, Taka-taka ra tagkuha ba jadi mo ni mao. taka-taka tagkuha dali dali mananaw. Kasi dili ingani ang Mo na eh. paon. Om jud magwata na sweet ani nga. Sige panguhaan ni sa una. Kasako kay itong panguhaon kami dyan no, sa ison pod. Sa una daw mo pamilidya. Pisong pod kuan. Ang kayami kasi ni ingani. Dito yung udlot ra kay humok ra. Humok si Jack kaysa sa dili-udlot. Saan ka diri? Dili turok ra na diri. Og di mga harvest. Hoy! Ano naman diri? Ano naman diri? Di ba yung tataktuan dara? Ug sa bantod. Kihan galita o. Ha? Ito, super. Diri oh. Kadara oh. Jadi. Okay naman tali ni. Ito na ta. Tara na. Tara guys. Babaya mo rin tilawan ko. Nana, mo ang gikuha na tangko. Amo ani ni mo ana ni. Mo ana ni ilutoon. Tara, let's go. Ta. We're done here. Smell be? Eh. Ay! Oh my God! Oh! Yehey. Saan makagila? Lubong mo na. Diri. Nay, kana. Kana. Oh my God. Kana, kaya di mo na kuan. Dili may challenging kay lubong. Ah. May balance ka.
Lah, gahi ako on. Uy, naglubong na kulam. Ay, salamat. Uy, shit. Gahi. Hey, salamat hey. Yes. Hai guys, jangan mau kau habis kita be. Ah! Tayo mo ng luto. Bye bye. Bye guys, see you. Mama, cup cup. Taka lagi luto nih. Sponsor mo. Tadang. Speaking. Oh? Speaking. Tadang. Suha. Mia guys. Bye bye.